Kita diri sa entablado ug sa inyo ang nadunggan gikan sa mong bakba. This is for entertainment. Binuang ragyod ang tanan. Ayaw ninyo butang ighugaw nga hunahuna kay kaniya mong gibuhat para ninyong tanan ug maglingaw-lingaw ta. Okay na ba? Okay, binuang ragyod ang tanan. Wow, gwapo kayo. Pero kana binuang ra na, ha? Okay, so ako imong Paris dong. Lutag buhok ni mo eh. Naligo na ka? Naligo na di ay. Dali. Padool ni mama. Ang sani? Okay. Karon magila-ila ta dong. I hope nga motubag ka sa kong mga pangutan. Isugaw gud tanaw ni mo na ako god. Are. Oh, besh. Yung Paris ba? Nigatig ngipon o, pros bag-aw. Ninda tiyahan ngipon kay murag classroom. Daghag absent. Okay, unsay tinuod natong nga ngandong full name? Richmond Lapinit. Richmond Lapinit. Lapinit? Mas gwapo ka kung di ka mungisi. Pag-umala ni mong bakbak. Kay samo, kay pananaw. Makapaak niya ka. Lara ba kayong rabies ron? Ana lang ha, taom lang baba ha. Moingon ako kung mubukay mong baba kung pangutanong di ka. Okay ra? Oo. Ay, lagi ayaw lang. Okay, so karon Richmond. Pilay edad. Hindi po. 24. Naay plano mag-25 or 24 na takoto. Ha? Ay, 24 ay mong edad? Lutak-utok ni May. Naay plano mag-25 or 24 na takoto. No. Naay plano. Hindutan ni tawanan naging plano, no? Okay, taga-asa ka, Richmond? Sitio Villabosca. Wow, Sitio Villabosca. Single, double, or wanted? Single. Myra. Unsay sakit? Wala. Okay. Richmond, kay bawa ka mo sayaw dili? Ibaw. Wow, kay baw. Okay na nga tunduan ti ka? Okay ra. Okay, ato bang na po? Kana. Mas gwapo ka outside view dong. Okay. Ang imuhang daw kakamot ibutang diri sa luyo. Diri oy amaw. Ato bang na po? Kana. Bilang ka gamay. Kana. Gamay lang. Kana. Takumang baba. Kana. Oh, takumang lagi mabukupuko ko nimo. Brownie. Okay, very simple stepping Richmond. Sunda lang ko Richmond ha. Okay. Ikit sa kilid. Pop. Pikas kilid, pop. Murang magkabanog dong. Ikit sa kilid, pop. Pikas kilid, pop. Luyo, pop. Amay kayo. Mutira din ka. Ay kung hagita, mutira ka. Paas lang sa. Okay, sunda lang ko Richmond. Ikit sa kilid, pop. Mula kang nalibang, buwanga ka. Pikas kilid, pop. Pikas kilid, pop. Loyo. Loyo. Atubangan, pop. Kana. Paspaso na to, Richmond. 1, 2, 3, start, and pop, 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 pop. Wani mo ika. Krasya na ang tato. Ako, mura kang nadiskrasyahan, ani. Okay, Richmond ka to. Sample pa to siya. Ha? Ang atong buhaton magpalahi ta. Mani siya gitawag og love story.
Kunuhay uyab tangdo. Nakay gipangita sa boss? Tanaw kuno nako be. Ala, ay si tutok aning totoy nako. Dili ni totoy itlog ni nga ni Saka. Okay. Gapon. Gaba. Bitanaw ang Ginoo walay gibuhat nga batignaw. Puro gwapo o gwapa. Ang pangutana, kinsay gabuhat nimo. Bitaw Richmond. Bisag ingon ani ni si Richmond no. Ingon ani gid siya. Okay, Richmond, sample pa to siya, Richmond. Okay, Richmond paminaw. Papa number 1, Papa number 2, o kitang duha, Papa number 3. This is a contest, okay? Maningkamot ko nga ikay makadaog para ikay makadawat sa among premyo. Kay kani among premyo, bagay kay nimo. Kanang nada sa skina. Without Richmond, maningkamot ko ikay makadaog ha kay para ikay makadawat sa among premyo. Okay ra nimo? Okay, ang atong buhaton man siya gitawag og love story. Magpalahita. Sweet sweet. Unya adto ka didto, unya pa. Naari ko didto ko didto. Ato bang ka didto, ato bang pud ko didto. Ikasugod kay sa music, mulingi ka nako kaduha. Hinay-hinay mag-abot atong duha ka mata. Clear? Clear? Oh, clear. Okay, sample ko na be. Lingi dito. Ana ha? Lingi ha? 1, 2, 3, go. Atayap na. Lingi ka ha? 1, 2, 3, go. Okay, sige na. Kaliton to na to be kung magwapo ba kas kalit. 1, 2, 3, go. Pa. Gwapo ka pakalitan. Hinahinay lang para mag-abot atong duha ka mata. Okay, a round of applause for Richmond. Bakain ako si Richmond. Okay, ready na ka o niya? Uy, amaw na ako'y ka-istorya. Uy, ready? Ha? Okay ra? Okay ra? Ang sa may perfume ni mo, Richmond? Nalipong ako. Okay, a round of applause for Sex Bomb Papa number 3. And now, ihatag ka mo sa itong Sex Bomb Papa number 1. Aray palayos dancer kay makapaakya. A few moments later. Sa akong ex. Pero patay na lang to. Richmond, ready na ka? Ha? Ready na. Oh, sorry lang, di manutho, ha? Aray, palayos bata. Kay bata pa na. Natabang dito. Gwapo ka magtalikod do. Asan na to? Late! Sira all. Kapila na nagtumos pa yun. Hungkong yung idadi mo dong. Brownie? Nasubo ako biro. Wala ito, joke lang siya. Kalma lang. Ay, sa paka, ha? Okay, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Lewin and Roger. A round of applause for Brownie. Hello?
kay ending copycat kayo. Kung ta kung iri nga magana. Bagay mong ipon. Okay. Okay na? Okay na? A few inches later. Nagkaburitsing mag-agstorya, eh? Mohikap ko sa imong aping. Mohikap ko sa imong aping. Sit kayo, ay. Pahingukom niya dong, ha? Kani mo ihikap, ha? Okay, paunahan sa kong hikap before ka mohikap na ako. Okay? Yan na si Richmond hayag kuno kayo. Dong Richmond, ayaw kahadlo ka ng hayag kay mo na'y musugat ni mo puhon. Kung usaga ni kahayag Richmond, sugatan na kay langit na. Kung duhaga ni kahayag, ayaw sugat kay dump truck na. Mamatay kay sayo. Okay, mao na to siya, touch by touch. Butangan na itong music para nindot ato ang touch by touch. Okay? Sunda lang ko ha kung sa akong buhaton. Okay? Ladies and gentlemen, a round of applause for our touch by touch. Music, please.
Okay, round of applause for Richmond. Are you happy, Richmond? Yes. Wow, English, yes. Okay. Bitaw no, bisag inganin ni si Richmond. I-share lang na ko ha. Actually this is my second life. Yes. Na-admit ko sa Chongwa 5 kaadlaw. Ug 5 sad ko kaadlaw nga namatay. Pagkamatay na ko, na-appeal si Richmond. Yes. Inani din ni kong mamatay. Kumuadto ka before ka muadto dawaton ka sa langit na si San Pedro dito. Butangan kag na-assignan ka kung asa ka ibutang. Karon namatay ko. Misaka ko pa dong sa langit, Richmond. Ni ana si San Pedro. Pabutangan ko na pagpako kahimuon kong anghel. Butan kay si San Pedro. Pero gitagaan ko gi-assignan sa ko ni San Pedro, ako na'y mo dawat kung kinsa maoy asa na ko ibutang ang kinsay mamatay. Karon na ay gwapo kaayo taluntoy kay kilong. Ni anak ko ni San Pedro. San Pedro, gwapo kaayo taluntoy kay ilong, asa ni nato ibutang. Ni ana si San Pedro, butangig pa ko kahimuon tanang anghel. Butan kay si San Pedro, karon Amerikano blue eyes. Ni anak ko, San Pedro, Amerikano man ni blue eyes, asa ni nato ibutang. Ni ana si San Pedro, butang gigihapok pa ko kahimuon tanang anghel. Karon katulo kani si Richmond. Gapaduong pa gani, klaro na kay ko. Klaro na kay ipon. San Pedro, hayag kay ipon. Ang pangalan Richmond. Atay ignaw. Nada si San Pedro. Butangin pa ko. Wow, butangin pa ko ha? Butangin pa ko, kaya muunta ng kwaknit. Okay, thank you so much, Richmond. Pakpakan na to si Richmond. Richmond, thank you so much, Richmond, ha. Ang sa'y mong ganahan nga premyo kay ihatag na ko. Ayaw lang ng house and lot, ha? Ang sa may ganahan mo nga premyo. Okay. Huwag aduhaduhang hinampak. Silig-silig. Kamula ko yung isot, oh. Di ko ka ako magtsula man eh. Magtsula ko ani, di ko ka abot sa mo. Malanag na ko. Mugis yun ka. Tagaan na to kay nihatag man siya kalingan ninyong tanan. Hatagan na to siyang ganahan. O sa ating mong ganahan? Aping na. Ang sa? Wow, ni mo akong aping? Bele, tinudoon na ko. Asa ka gusto mo kiss? Sa atang, sa aping, sa lips. Ihatag na ko nimo. Final, asa ka mo kiss? Agtang, aping, sa lips. Kaya siya, kisang sa ka na hong aping, the lips, yun ang inatay. Sige, ano na lang. Muana ko, ay matubang ko nimo. Ikasugod niya sa love song, maginahinay kag paduol na ko sa imong naa sa unaw, niya mag-kiss ka sa lips, ha? Okay. 1, 2, 3, go. Thank you so much, Richmond. Ay, tabang. Inuuray mag-igo ni Pakpakan na to sa Richmond.